oras alas 5:47 sa kahaponon samtang wa nay kinabuhi nga napalgan ako sa ka 77 years old nga lolo alas 7 sa buntag sa kaninang buntag sa bakrang bahin sa barangay Kansayahon lungsod sa Ronda human kay giingong ikataho nga na missing unang gika-report nga missing ang maong lolo gila kini nga si Gregorio Campaner usa ka mag-uuma og residente sa naisgutang barangay ang barangay secretary nga si Maureen Cabillon 46 anyos ang personal nga ni-report sa buhatan sa Ronda Police Station mahitungod sa napalgang patay nga usa ka senior citizen. Kapag susi sa mga otoridad, nasuta nga mao ditong na missing nga si Campaner sukad pa ni atong Abril 25 ning tuiga. Matod pa nga nakit-an na lang kini ang maong lolo nga nagbuyod og sa kasagbutan sa dihang adunay mga silingan nga nangumpay sa maong dapit. Suma sa mga silingan nga kalit ang kaliwat ra usab sa maong lolo. Aduna kini sakit nga demensya diin kini di na makatultol sa pag-uli sa ilang panimalay. Nananghid lang kini nga manguha og kahoy inuman sa dihang pagpananghid ni ining wa na makapauli sa isyal nga pakisusi sa lawas sa biktima ikataho nga natural ang kamatayon ni ini ug gidaki ni sa Sacred Heart Funeral Home samtang sa pikas bahin ang asawa sa maong lolo na asab sa talandugon nga kahimtang diyang na disgrasya sa motorsiklo pastilan pagingong nakaligis og iro atol sa pagpangita ni Campaner sakay sa maong motorsiklo ang asawa sa maong biktima nga napalgang patay. Ato oras alas 5:50 sa kahaponon dirita sa DYHP Sumbunganan magkasama sa to panag-uban karon usa ni ka anak nga nawagan og tabang para sa iyang inahan nga na-diagnose og colon cancer. Taga barangay Basak sa Nicolas sa Dakbayan sa Sugbo. Sa dihang ato ni siyang gi-assess atol sa pag bisita diri sa DYHP aron magpa-evaluate sa problema ato nasabtan nga tabangonon kaayo no ang ilahang kahimtang karon labi na kay sa ilang managsuon kining ato ang manawagan karon mga kasama usa ka estudyante o bago lang nga naka-graduate niya baguhay lang gali ni take og licensure examination ato nga karong semana may aging semana man to no o niya bisan pa man ni ana bisan og nabahin ang huna-hunaan ini dumikan kay nagatiman sa iyahang inahan nga managmasakiton saludo sa kay kakugihan kay nag part-time pag ni siya nga food rider no aron sa pag panikay-sikay taliwa sa ilahang kalisdanan karon ato welcome ato bisita karon maayong hapon welcome diri sa DYHP pangalan palihog John Albert Tabada ma'am. John Albert Tabada ang pag-anhin mo diri adto man tong adlaw Martes man siguro to no sa miaging semana. Oo niya Miyerkules imo examination sa electrical engineering. Yes, oo kumusta man ang imong exam? Di ko sure man pero naka-answer sa noon. Oo. So nasayod gyud ko katong pag-anhin mo murag balda no ang imuhang focus na tunga naka-review ka sa imong examination or naka-review niya nag-part-time pag ka isay pagka grab food. Kumusta man imong mama ron? Naman sa balay man pero ang kinahanglan lang ang sayang mga tambal og kuan para sa dressing niya. Kaya mga mahal mo kay mga kuan mga pang-record sa mga doktor. Gireseta. Oo. Karon sa man siya na-diagnose nga naday colon cancer imong mama niya. Pila pang gidaron? 61 ako mama dok. 61. O 61 years old. Unya na-diagnose ni 4 weeks ago pag agto na mo sa Soto. So kay before siya nagto sa so mga Marso di ay. Niya na-admit ni pila man ka semana. 4 weeks ma'am. Since Since sa pagdanin niyo mao na dayon to. Na operahan na dayon niya na admit na until naka-recover niya. So tagaan ang tog platelets ba niya human kay abonohanan unta.
Unya, wala man ka kuan, mo to gi-discharge na lang kay ingon ang doktor nga ang platelets mo sakara. Pero na abon na kuan na operahan na. Oh, naoperahan na. Oo, so 61 years old ni unya baguhay lang po din na diagnose. So, ato pa buwan sa Marso. Unya largo-largo na to no may kay na operahan na po dayon. Direct mo pag agbot mo dito. Oo. Pila mo ka magsuon diyan? Upat na. Upat. Unya kisa may gawas nimo kisa may lain nga nangita or na Duha narbaho. rami sa akong kinamagwangan. Kaya magwangan minyo na pod. Minyo na pod. Oo, so tabang sa namo. Oo, so ikaw may ikaduha. Oo. Unya ibo mga manghod nag-eskwela pa. Estudyante. Unya sa ingon ani nga sitwasyon sahayod gid no nga adunay nagmasakit labi na kung mga reseta mahal kaayo unya ikaw bago lang ka ni take sa electrical engineering examination unya nag part-time no nga Grab food rider unya imuhang mga igsuon mga estudyante pa ang imong amahan 2019 pa nawala. namatay 2019 so mao tong kamo lang po yung nagtirambangay di sa imong pamilya. Kamera mga igsuon. Sa Atong higayuna sa diya paingon ka mo take og examination unya imong mama maopoy sitwasyon sa ospital usa may naa si mong hunahuna ato lisod na. padol sa microphone. Lisod na, lisod. Kay kuan ganang ganahan ta ko focus og tuon nya human kay di mabiyaan ako mama. Mo to af mga 5 days before the exam nang hangyo ako sa akong igsuon nga mag-focus lang so maximum na 5 ang pinakagrabe na ko nga focus og tuon. 5 days only. Di sa previous nga months na. Oo. Na wag na drain ba tungod sa panghitabo ba. Ako lang gipangamutan nga ma-revive mawa akong pagka-drain. Mo to naka-take yun. So asa man kadapita nga nag-grab food pag usa man ka orasa nga mag-grab food. Kuan mga 10 to 5 kay after sa 5 magtuon. So usa man alas 10 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Ni after ana kay magtuon. So maingon na to grabe sang paningkamot nimo uy. Panikay sikay no. Gamay lag ingon man ako mga gamay lag ang require nga panghunad nga sa doktor kay dextrose man. Oo. O katong ang mga dugang laboratories niya for follow-up check-up. Oo. So, sa ingon ani, sa usa ka semana pila may inyong magasto sa pagpalit ani nga mga kinahanglanon para sa imong mama. Dili ko ano sa imong bana-bana. Sa apil sa among daily expenses man. Mag-minimize mayo sa among kuan good expenses. Include na ang garang sa kuan. Katong mga